mag content creator ka gani unya mo plano ka nga Facebook page ang imong gamiton. Kay nanglan ang kanang imong Facebook profile tinuod gyud na nimo nga ngalan. Unya naa gid na imong dagway da sa imong profile, picture profile nimo. Imo ginang tinuod nga dagway. Tinuod imo nga ngalan. Kung maghimo ka sa imong Facebook page. Kaya aron ang kanang imong Facebook page kung maayo ang iyang lakaw, maayo ang iyang dagan, dili ka magproblema. Kay sa stars pa lang daan, kung ma-monetize ka sa stars sa imong Facebook page, unya sayop ang imong pangalan dito sa imong Facebook profile nga dito nimo gi-upload ang imong Facebook page. Unya avatar ang imong gibutang sa imong picture profile nimo dito sa imong Facebook profile. Dili na pwede. Di na siya pwede. I-reject na sa pag-monetize na ka.